Unsa man nas papa? Kaon na na. Wa, hapon ka nang giagdag kaon. Ipam ko na ganahan. Sa una, pam ko na siya. Agdo na tog kaon. Paint lang gihapon. Pa. Taon sa man. Dili lang gyapon ka mukaon. Magsige lang gyapon kag painting. Pwede sa di mahimo pa, oy. Magsige na lang kag paint. Inawa kay kaon kaon. Anong basakit ka? Amo nang gidawat ang sitwasyon. Nga mas imo na nang gipalapi mo mga paintings kay namo. Wala may mahimo, anak. Bisag katubuhi pa si mama mo na niyang sitwasyon. Pero kaon sa panagsaoy. Ang imong kinabuhi karon, ang imong painting, ang imong brush. Kaon sa doy. Siguro kumakaon pa na. Tampok na siguro kay ka. Kung sa may nagbuhay ninyo, di ba kining akong paintings man? Nasa tingin nyo? Dili pa. Kung sa mali pulos akong kahago? Ha? Kung gisakitan mo, mas gisakitan ko. Kaya akong ipahungaw ang tanang kaguol. Mao lagi. Pero di sa na mahimo oy nga magsige na lang kag mukmok din eh. Gawas na panagsaoy. Naa pa mahimo mga anak pa. Ay kalimot anak. Tagda sa ni panagsaoy. Di ka magsige na lang kag atubang na mga paintings ni mo. Di mo kasabot. Kini atong painting mo nahimo na kong therapy. Kanong gahi mo mong pasabtong? Ikaw mo'y dili kasabot pa. Kami na mo'y nangitag paagi para maduol man mo. Pero ikaw mo'y nagpalayo na mo. Magaling ka kay Bog na unsa na bidire? Si Paolo, ay ba bakang nahagbong sa klase? Ba, sa yung ate. Habi na ako sa pagkamatay ni Mama, mausap ka. Pero nisamot man ang kagkalayo na mo. Habi na akong bakaya nila ako pa. Pero tili. Sa pagkamatay ni Mama, nawadaan niya ang inahan. Pero karon, mura lang yapon may wanay amahan. Hiyaw! Sige kag yaw-yaw. Basta mahawa ka din eh. Layas! Hawa! Hawa! Sa atong balita, tandugon ang kahimtang sa usa ka babae human mabangga ang motorsiklong iyang gimaniho sa usa ka auto. Ang biktima na ilhang si Janice Pastrana. Ang biktima padayon karon giatiman sa mga doktor.
Ben. Oh, ikaw hindi. Naghihara ko nagsumpit, pero wala mo tubag. Problema po tayo, mao nga isuon na lang ko. Ari ako ba kay may nabalitaan magkukumpay to di Janice. Kung sa mga pagkausap ay. Da, naglalis may kanina ba? Nasuko na po siya. Anong sige kong pain? O man mo sige lalisan. Oh. Nakasulti kong di maayo. Ako na singhagan. Akong ipalakaw. Nalay ako ng balitaan. Na-aksidente. Na-aksidente sa motor. Oo niya. Ingon ang doktor ba, di nakakita si Denise. Permanent damage na kuno. Murag transplant lang niya siguro eh. Tubag aning tanan. Oo niya, misulti magkang doktor nga pwede pang i-transplant. So, doon na pa'y pag-asa. Ako ning sayop ba eh. Uy, babaso na ting tanan. Irresponsable magkukong pagkamahan. Wa ko'y ayaw! Bay, ayaw anong basol-basol. Huwag tayo mahimo na. Pagbuot sa Ginoo ang tanan. Ang ato ay ni, kung saan ito pagsuko sa kalisod sa atong kinabuhi. Di ba part man? Ako ba'y kasabot ka ikaw sa imong gibati? Kasabot ka ikaw nga gihimo ni mong outlet ang pagpain tungod sa kaguol sa pagkawa sa imong asawa. Pareha rin ba ata pintor? Ang pagpain mo'y tamdanan sa atong gibati. Tambal sa kaguol ug kalipay. Pero kay bawo ka ba'y? Bisag unsa ka nindot sa imong painting, bisag unsa ka mahal sa imong painting, way makalabaw sa presyo sa pamilya. Dili kabayran og salapi ang pamilya bay. Maura nimo unong nimo bisag unsa pay mahitabo. Kumbaga, blood is thicker than water. Pero sa atong sitwasyon bay, blood is thicker than paint. Sakto ka, Ben. Kung di ko gusto mawad ang kaugbaon ng akong anak, nakahukong ko. Kining akong tanang painting, ako ning baligya. Oh, puno-puno sa bayranan sa ospital. Doon na payo sa kabutan nga akong buhaton. Kini mo ay pinakalisod nga desisyon nga akong himuon sa akong ginabuhi. Salamat ka, Ginoo. Dok, thank you kayo. Paano yung sakit anak ko? Papa. Kuante na nanugod to siya, hindi siya makari karon kay exhibit magud sa iyang painting. Naka-desisyon siya ba nga ibaligya ang iyang mga painting para makapuno-puno og bayad sa atong hospital bill. Kuya Kiko. Ato-atoon si Papa. Gusto ko makakita niya.